Bugo City at night and hours before the New Year. Dito sa highway mismo, diri tumangan sa ilahang hospital o sa pinakadako nga provincial hospitals in the province. So ato lang ipakita itong iulagway unsa ni sitwasyon sa Bugo 3 months after sa linog o unsay preparasyon nila para karon sa New Year. So paingon ta karon dito sa plaza. Matod pa sa atong uman hinabi, medyo mas mingaw gyud karon ang ilahang celebration. Of course, siyempre kay daghan pa ang daghang mga buguhan ang nagbangutan gihapon, gumikan kay daghan mga namatay atong maong linog 3 months ago. Ang uban wala pa sila ka completely naka-recover. Gani daghan pa kayo sa mga building ang close gihapon, no? Ang uban for complete demolition, ang uban na humanag yung demolish parehas sa McDonald's o ang katong usa ka branch sa Jollibee dire nga totally na demolish na. Ang uban pwede pang ma-repair, so na mga engineering intervention. Doon ito dire silang isang iskina ni dire kato San Pedro, katong naay di singan lugar katong kaning may traffic light Don Pedro. Ang Don Pedro dito na. Sige. Comment lang mo diha kung say tinud anay nga aning dapita. Sinsya na kay akong asawa taga Bugo apan taw-taw na ni kauli dire. So pwede na ning makuan. Mga jaywalking dire sa ilang bag-og moderno nga traffic light. So left turn to dire. Kaning dapita may galang kung hinumdum mo. Mo gini grabing gi kusok-kusok tinuod sa linog. Mamingaw gi sa dire dapita. Kaning mga kita kan apay mga liki dagkong liki siyuta sa dalan. No pa balik. Naipipila ka mga buto matagkaroon ko niya. Daghan kays mga buguhanon ang nagdali nga matapos na ning tuiga sa panginaot nga the next year will be a better one. So liko ta dire naray mga hinot mga kuandre suruyanan mga coffee shops. Nakita ya po nimo galsang mga kaning mga kuan area sa napang mga balay guba uban. Napagi kuan napagi mga timailhan in town sa kusog kay nga linog gamiagi. Exactly 3 months ago. Kay October kanto no September 30. Tuyok ta kay close to nga street atong nasudlan. So dire balik ta sa main street. Og ang pinaka famous nga dagway sa linog ang katong McDonald's dire wala na demolish na gid siya. Gikordo ng area. Patay kahibaw kung sa plano kung magtukod magbalik dia si gaabang na McDonald's ato no. So kung McDonald's bagyapon or mangitas laglaing pwesto. Ug usa-usab ka very popular landmark diri sa Bugo nga mogi mosugat nimo inigabot kining dako nga eskwelahan diri kining Roosevelt no, Cebu Roosevelt CRMC. No entry. Matod pa makita man ang mga crack gyapon dia. Matod pa portion sa building ang i-demolish gyud. Apa na apay area nga kuan ra masalvage ra or magamit pa nga guba sa building. So once again daghan sa mga muguhanon karon ang traumatized pa sa experience sa samta dito to dire.
traumatized pa sa linog kay tungod sa pagkadaghana in taon pod nga mga aftershock. May lang gani karong ulahi kay ningmingaw na ang mga aftershock. So sa tong panginaot nga unta totally maka-recover na sila. O di na to mausab pa masubli pang linog. Apan lagi based on experience. Basta na to kusog linog di na gito mobalik on the same spot for hopefully for hundreds and hundreds of years. So dito paingon ta silang public plaza. Na dito open na ang dito sa karaan nga. So paingon ta silang plaza, di pa kani balay ni sa una na kwan totally collapse. Apan matod pa life must go on. So yeah, hayag kailangan kwan ilang plaza. Di ay mga kwan no, mga kani centuries old na gini nga mga kwan balay survive oh. Dako kani balaya. So mila ba yung mga gabi matod padagang igtaw dire. Apan siguro karon nana sila mga panimalay nila. Adto na lang sila magpaabot og year. So iba na nag-picnic. Narit yung limagulat sa ilahan sa bagong tuig. So tong tuyo ko ning maong dapit karon. Nga we'll post also pictures later. Nilang yun pa matod pa Candyland. We can go inside that house. Ooh, I wanna go. Okay. Shout out.